Kining adlaw friend, nagkuha ko gulay diri. Sa akong gulayan friend kay magluto og sinabawang isda nga akong gisugba gabi ug nagpa-deliver mi galublock friend para sa among kusina. Hello best friend, mayong adlaw, kumusta? Aya lang simula ng among pultahan friend ha, kay sa likod ana may nakatagong yaman. Charot. Ug welcome din sa kong gamayng gulayan friend. Gamay-gamay na ni friend pero busog na ko ani. Pero bisag dili na kayo nako ni maatiman ni nga akong gulayan friend no, labong gyapon siya. Bisag panagsa lang nako ni mabisbisan kaysa naman di mabisbisan friend no, mauga jud ka friend. Huy. Sara ka pa dala. So, last time dai friend na ako'y gitanom diri nga mais pero wala siya kalawtay kay giapids nya dagko na biyan ta to friend. Pero buyag na pudong taag tubo pero dili siya para sa kuha, para siguro sa imuha. Bita friend oy gipakatawa ra ka friend ba kay seryoso ra kay ka. I-flex din ako ning tanom na ko nga talong dre friend namulak na friend. Mayon tag ka nang makagulay ta ni friend ba. Nya na po dai ni turok diri nga kapayas friend nindot pud ni kay natay tanom diri nga tangad nya kamunggay na lay kulang ani friend kay naman tay manok binuhi friend di ba? Nya na po toy mani nga akong tanom friend gikan to sa bukid nga mani friend kay katong December nga nakauli mi sa bukid friend pagbalik na mo ato diri nakadalamig mani nga amo untang lutuon friend nya naon sa itong paghahitabo friend ay nga lutuon na unta nako ang mani nanurok naman noon pagtanaw nako. Ulan man gud pag uli friend mao siguro nanurok to ba pero nakaluto pud ko ato gamay friend kay napa man pud wala pa nanurok ato sumao to ang dahilan friend nga nakatanom ko og mani diri. Nya balik taning gulay diri friend ba ako naning gihagpat friend nya ganahan jud ko ingon ani friend ay kana magtanom og gulay nya ako mismo mukaon na lami kayo friend ay ambot ka relate baka ka sa ko friend no pero mga yun aling nga kinabuhi friend mao ni akong kalipay stress reliever kumbaga friend ba kay kung ma-stress bitaw ko friend no mulantaw lang ko ani akong gamayng gulayan friend mugaan akong pamati nya samtang ga voice over ko din ni friend ba naa sa tapad niya akong darling nya pinana pa siya dili daw siya kalawat nga ang akong mga tanom akong stress reliever wa din ni siya na inform friend ba nga siya ako ang kuan stress siya ang hinungdan sa mga stress charot. Pangit. Joke lang darling. Nya gilunod na dayon ako niyang gulay dira friend. Paghuman gimikos-mikos so gitakloban dayon then paghuman na wala luto na siya. Di ba? Ingon ana ron ta kadali magluto friend no kanang salang ka pamilok ba luto dayon. Bita friend oy nakatilaw na ba ka og ingon ani nga nilutoan friend mao ni binukid style nga nilutoan friend kay kung naay pinalit nga isda friend sa bukid sugbahon or prituhon na siya para isubak-subak sa gulay og mabtan pa nagpila ka adlaw para isudan kay layo-layo pud baya ang palitanan sa bukid friend nya mangaon sa ta friend pero sa dili pa ta makaon friend magpasalamat sa Jud ta sa mga grasya nga nasa atong tabangan aron ang panalangin na aperme nya kaon ta friend dali. Naabot na dining hollow block nga among gi-order diri friend para ni sa kusina para ma-plaster atong pagluto-luto ba nya. Ginahinayan ra namo nig pamalit friend sa karon hollow block lang sa among giuna og palit. Kay sunod na pud ang ubang kinahanglan sama sa malas, simento, kabilya ug mao na ni among gibanatan og trabaho para sa hinay-hinay. Mabuo ug mapaayo na mo among kusina friend nga sukad sa among pag-ipon na ni darling wa joy tarong plaster sa among kusina friend. Samutan pa jud friend nga nagabuk na jud ang pundasyon maong need na jud mapaayo nya kay bugat-bugat maning mga lublaka ni friend ako nalay nag-arrange diri kay di na ko kaya nga maghakot kay sa isa ka lublak friend ba bugat man kayo oy murag 10 kilo siguro ang kabugat ng friend kani try man ko duha ka lublak talaw ko friend ay kay di kaya sa power friend kay dunggo bi ang barko aning time friend Bisaya ra jay kasabot ani akong gilito friend nya. Ug wa ka kasabot friend, assignment mo na i-search diha og unsay pasabot anang tingdonggo sa barko sa mga babae. Nya i-comment din ni aron atong i-check kung pasar ba o bagsak. Nya diring dapita friend nagyawyaw nako kay hago na gani og trabaho para makapalitaan ni friend. Hago man gyapon di ay kung makapalit na ta. Sabot ka friend ug wala ka kasabot din ay nagsabtaw kay lisod jud kayo charot. Nya timarilhan nga nagatigulang na ta friend kay lahi na atong cravings ba dili na para sa una nga papitex-petex lang karon papitex-petex Japon pero to the highest level di ba to the
highest level. Charot. Mo share lang ko gamay friend ba kining issue karon nga vlogger na daw tanan. Nagproblema na biya ni mga dili gusto nga vlogger friend kay puro na daw vlogger ilang mga silingan friend. Sayunan siguro ni sila sa vlogger ay. Ikaw friend ba si gusto ka mo sulod vlogger ba? Kung gusto ka mo sulod sa kinabang vlogger friend, kinahanglan andam jud ka friend. Andam ka nga mahimong all around kay ikaw man mo direct ana mubuhat sa script, mag-conceptualize og uban pa mga matang aron mahimo kang usa ka vlogger friend. Masayon-sayon nimo na ingana friend sa pag-direct pa lang ana, pagbuhat sa script, mag-conceptualize unsa na po imong i-content sunod ana ba. Gisayunan sila sa pag-vlogger friend. Akong panawagan. So layin niyo pag-vlog para makabalo mo ngun sa kalisod sa pag-vlog. Sinito mo mag-video-video lang, kana vlogger. Dilin tani nga nakasayo nang mag-vlog no. So waye lang ninyo para makabalo mo sa kalisod ang mag-vlog. O di ba nagyaw-yaw na ta dre friend no. Pero nayaw-yawan pud ko da friend kay di daw ko kabalo mo arrange na. Kasaba labas noon. Wa man kauyon si master sa akong pag-arrange gadaan ni friend. Ug pasensyahe lang di ni akong pag voice over dre friend ha kay saba man gud ni akong palibot niya kay kinahanglan man mahuman ni friend para makasibog na pud ta sa ubang lihokon friend kay daghan pa kay nagpaabot taon nga lihokon dre friend pa italagi friend pero laban ang tani friend bisag way kalaban. Nya mayo gani friend gitabangan ko sa akong anak dre friend kay utong-utong lang taon kog arin sa ning hollow block friend kay perting bugata man day aning mga hollow block lagi friend kay solid lagi kaayo. Akong gi-expect man good friend kay gaan ra nga hollow block kay motabang lagi unta ko kanang hakot nya makabughat man ang isa ka hollow block lang friend. Nya kay gusto lagi ta motabang para madali ang lihokon na direta sa mag-arin sa arin sa ani nya magkauyan akong master ani. Pero padayon lang gyapon kog arin sa friend bahala wa na mao. Yamaw ni akong gi-arrange diri friend nga wa na uyon na ni darling kay basin masakasakahan daw og mga bata lagi. Inom sa inom. Yan na, umana din sila og hakot dire friend. Gitapok na lang ako na diha sa tunga ng last nilang hinakot friend para si darling na lang mutarong og plaster kay waon pud koy alama ganing hollow block og friend. Ang sukad-sukad sa akong kinabuhi friend karon pa pud ko kagunit og hollow block kay sagad sa bukid good friend og nahimuon nga kusina, kahoy or kawayan ra jud na ang gamiton friend kay mao may dali kay mao may naa sa palibot good makita dili na kinahanglan paliton pa nya kay nilangyaw matag syudad-syudad magantos yung tagpamalit sa atong mga gusto friend. Pero kabalo ko worth it ra gyapon ni tanan friend atong mga paningkamot. Anya friend, na umananyag ka ng arrange ning mga low block friend o nga ni Honda pag arrange friend para di daw kuan sa mga bata di mahilabtan. Kapoy siya. Nga na, kapoy yun. Maray kapoy mo. Nya friend, ako man atong video. Salamat sa paglantaw friend. O subscribe ka naman dyan friend. Salamat. God bless.